Kini nga akong kahasol na sentro sa akong asawa. Kini asawa nako, di ni siya matawag nga abubuan. Dili silusa ba? Ang kinaian ni madudahon lang. Sa sinugdanan, taxi ang akong gidriban. Pero kay magsigi magduda, mibalhin kong drive sa Purlon sa Tilis Funeral Services. O nga nung nahasol man ko, mamungkuni ang mga dagas pangitabo, santang taxi pa akong gidriban, doon ay misakay na ko ang usa ka GRO. Alas 3:48 na sa kadlaw. Asa makakuparking kay kadlaw ug sa piers ako, wa sa kay barkong dunggo. Gusto mamasil lang ko sa mga bar, sa mga nightclub. Naamang giroy nakadlawnan adto ko parking sa mga bar. Murag ni Emi para da. Ngan ko ni. Babae man eh. GRO kali grow. Bubuo kay sinina. Sakay ka, ma'am? Kita bitaw kang may abli ko sa pultahan. Mangutana kapag yun. Ay, strictly prohibited. Malditahon. Larga na. Asa ka man naog, ma'am? Sa hipodromo. Okay, ma'am. Iyon naman, GRO ka? Grow? Gro? Oh? Dili ko GRO, no? Di ka GRO. Ma'am, huwag di ka GRO, ma'am. Grow di ka. Grow. Ma'am, kanang mingot, mong taral lang ko ni mo, aron na di ta malangay. Oo, saan ng GRO, ma'am? Guest Relation Officer. Mo ba? Class day kayo. Naku ba ito kang meaning ng GRO kuhan? Gamay ra... nalang. Tiwasa lang. Anad ako, anak. Sige. Larga na ito, ma'am. Ipodro mo mga ka. Oh. Okay, highball! Mauna kong kisanitian sa akong pag-driver sa taxi. Sa diya may abot mo si Podromo. Tinirkam na ako, ma'am. Ini lang. Pilay patak. Sige nga rin mo sa Aida Tampos, no? Nga naman. Kuan, taga-dinim na si Podromo. I don't care. Kuan rin. Pilay patak. Kuan rin, ma'am. 1/5, ma'am. 7/5, ma'am. 1/5. Basta na 125, ma'am. 125. Nero. Sukli na, be. Sige na. Uy! Usam ni kalibo. Kadako sa na, ma'am. Uy! Huwag ko ilay kwarta. Kinilagyan ko sa kalibo. Saan man tani ron? Mirimeter ba ko sa kong kita ganina mo? Uy, gamay, ano? Gamay lang, ano? Lagi ko'y gamay dong. Maoragid na. Aw, kung makinaon sa ganini, di ko makapliti ini ron. Ayos, sa taon, ma'am. Wala pa ba ko'y kita? Dakor ba ko? Kadako sa na limang kwarta, ma'am. Uy, wala gamay, ano, ma'am? Wala lagi. Aw, sa gusto ka? Kini lang, Gusto ka, ani? Kini lang. Kini na lang. Uy, ma'am. Uy, gamay, ano, ma'am? Buntag na kong mayolis bahay. Huwag ang musugat din ako ang panagwais kong asawa nga grabe ka madudahon. Makasapot ba? Pauli sa balay, wala kay kuhaon. Kay wala na'y bulak nga nagpangalim yun. Margie! My love, my darling! I've hunger for your touch. Gahi ka na? Kuha namang bondir eh. Nakaluto ka na ba, Margie? Kadiyot lang, Gimoy. Kadiyot lang. Nga na ba sa dang ano na? Kadiyot lang. Nabuntagan ra ba ka? Nga na magmabuntagan ko? How beautiful is the morning. Kadiyot lang. Mama, Margie. Naunsa ko din, simhot lang ko ni mo, ha? Unsa ba, kinaindog ka? Unsa ning perfume nako? Unsa ning perfume, ha? Bitaw, unsa ning perfume, mama? Ay, kay nangutana, ana. Ako itay angay mangutana, unsa ning perfume, ha? Perfume ba? Unsa perfume ba? Unsa ning perfume, ha? O kinsa ning maong perfume, ha? Ay, kuha ning perfume ba nga? Baho mo na sa pahumot sa taxi? Kanamang kuha, no? Taka kabilag tao. Marjiha ka, oy. Hubo na ka sonis mo. Hubo, ana. Hubo? Nga naman, ha? Ano? Tanaw na to, ugwa ba day lama ang imong breath? Na, nabuang na. Unsa ba taon ka? Kamadudahon ba taon ni mo, oy? Gikapoy kay kong drive sa taxi, karon na sa kana.
Hilom na, dapugon tarong ka. Oh, sige, napug ako. Oh. Napugadain ko. Kaya magkalagot ka, manggod. Taka ka lang, Deb. Tabi. Lagot ka rin ko. Oh, ha? Nga naman maglagot ka, ha? Nga naman gimoy? Maundang kong drive og taxi. May pa! Undang na lang! Kuyawan ko ni mo, oy. Labi nagbakadlaw na. Na yung mga babae di ang mudawat ang panggas. Puyo na, ako gikapoy na dyan ko ni mo, Margie. Gikapoy na. Pwes hala katog na. Ha? Undang kong drive taxi, undang ko. Bahala na. Asa ka na. Sawaha ka na. Ikaw, grabe ka, madudahon. Bisag way ebidensya, way mga kamatuoran. Bisag wa ko'y mga ebidensya. Bisag circumstantial evidence lang ning ako. Oh. Pero naa may probable cause. Yung probable cause, pataka, glagot ka rin ko, na. Oo, ngano mo naging maglagot ka, ha? Ngano? Padan na daw niya kag supoy na disostikom o supoy na estepicandum. Usa? So ordered. We. Mao kadto nangita na kog laing ka-drive-ban nga kanang dili magduda ako asawa. Tuod man giswerte ko kay nakadrive man kog purlon sa Teles Funeral Services. Ang ako ba nga di na under ang pagkamadudahon ni akong asawa. Driver na ko sa purlon. Nya unsa man ha? Magduda ka pa nako ha, Margie? Kaya nga usab na driver ni mo gimoy? Usa na kalapad nga auto. Unya bugnaw kayo. Bugnaw. Oh. Ang usa ka auto nga nay kortina. Ha? Naihigdanan. Uy! Humot kayong asupre. Usay formalin. Ya samtang magdagan ang auto na mga tao nga magsunod. Maghilak. Ug dayon doon nindot kayong awit nga naguluhan. Hindi kita malilimutan. Hindi kita pababayaan. Porlon! Porlon, ha, gimoy! Bisag purlo na nga akong gidrive-ban, nagbaton gyapon og pagduda nga akong asawa diri nako. Grabe gyud ka madudahon. Kay diha adlaw niya na nga muhatod kog minatay. Margie, ato na ko ha. Asa naman sab ka, gimoy? Nako ihatod minatay. Minatay ka, ha? Dili ka buhi? Ikaw puyo di ay puyo. Bisag mo kuyog ka pa. Muhatod kog minatay. O sige, magkuyog ko. Para magkasiguro gid ko. Hala. Kuyog na lang. Tupad ta natas lingkod front seat ha. Hastilan oy. Purlo naman tayo akong gidrive-ban. Magduda ka lang gyapon. Dili ka kakumpiyansahan ng naong ni mo, gimoy. Hmm? Karab kay na. Hindi karab, hinong karab si mong mata. Ha? Ikaw ay. Oy. La. Makuyo ka bang kahan ako. Wala kuyo rin para malibre mong painit. Dali na. Sagdihang nagdagan ang purlo nga kung gidrive-ban, di asad sa kung tupad akong asawa. Magkalagot kay ba? Mayakin sa biyagag formalin kay kuan lagi kay minatay man lagi hiner gyud ang dagan sa purlon. Kahinay ba ning dagan na gimoy? Uy, gabian man ta ani? Ngayon man ang pakusgan nga namin nagsunod. Kabuang panagan diya. Slow moving lang tas, slow. Ay! Uy, unsa to gimoy? Unsa to? Na! Ang ligin, eksplosyon! Na, samot kalangay ani. Kadiyot lang. Ilisan to ligid. Yan, tani. Ay. Paabot lang mo. Dali ra ng ilisan og ligid, dali ra. Dugay pa na driver, ha? Dali ra kay ni Mrs. Magabian man ka ta ini. Paabot lang mo kadiyot, paabot lang mo. Uy, halaka! Hoy! Nganong ka, Mrs.? Ako ba na? Halaka! Una lang ko ninyo, Brad. Hindi ko. Una lang ko ninyo, Marcela, ha? Uy, halaka! Hoy! Kinsa mo to, Mrs.? Ako tumba na! May ulas minteryo na nagdali! Gusto kayo nilagaw! Gigutom tingali to. Uy, Syong! Balik, Syong! Uy, Syong! Balik, Syong! Nagdag-obra ba? Matigaling mahilantan ni tao ka, Syong! Balik, Syong! Sila lang akong bana may unas minteryo! Asa ka, oy! Apaso na to! Uy, apaso na to! Sabta na eh. Puram ni salinan dulpe. Saan?
Wagid mawa ang pagkamadudahon ni akong asawa. Bisag purlo na akong gidriban. Gana di adlaw nga gikan kong naghatod og minatay. Mao gyapon gisugat na sad ko. Until I die, this land is mine. Diin ka gikan Gimoy, ha? Dahil, naghatod og minatay. Minatay ka, ha? Ha, Gimoy? Oy, Margie, bisag mangutana ka pang pariyol hulya. Kita ginasaran ko. Kadiyot lang, God. Kadiyot lang. Tuan na, simhot na sad. Hala, simhot ya, hala, simhot. Karon, ang sarong perfume, ha? Ang saron? Ah, Bahong buring! burri. Uy, formalin na, uy. Hanggap taon sa naon ni mo. Oo. Dadon taro ka sa pidiya ron. O sa pidiya, ha? Gimoy? May kamang manimhot. Ipa-play ta kag kinaindog. Ha? Trabaho ni mo, simhot ra gyud. Sakpa na giti ka, Gimoy. Sakpa na giti ka! Unsa may sakpan, oy? O sa rin liog, ha? Chicken ni! Unsa kinini ko taon? Pataka ka man lang, Margie. O sa pa na ning milagom, ha? O sa rin? Sabay, ko na sa dihang dito ko misteryo, may babae midool na ko. Tuan na, babay! Yun lagi! Paminaw ko na. Ang maong babae, usa day ka vampira. Oh. Usa ka kapirusa. O sa? Mao to nga, gibugno ko. Mamisukol na sa ko. Vampira mo ko din na. Tiya mo nang gisupsap akong liog. Gisuyo pa ka akong dugo. Kay vampira. Vampira man to. Mao to sa kong kalagot. Mibaw sa kong supsap sa liog sa vampira. Nagsinupsupay mi. Wa makagwantang vampira. Midaga ni. Kay gibuhatan man sana kong chikinini ang vampira. Titindagan. Mao nga karon na vampira na sa ko. Musupsap na kong dugo. Uy. Ili ba nagliog sa kababae. Dracula. Gimoy! Uy! Supsupon kong imong liog. Ay, Gimoy! Hoy, Gimoy! Supsupon ako. Hoy! Ay! Hoy! Gimoy! Aray! Ay! Kalami! Ay, ginuka na, Gimoy! Uy! Gimoy, gusto na niya sa akong liog! At saan naman sabi? Sa ako na isang lubot! Daghana, Gimoy! Unsa na niyo? Bayot. Mano akong pangayoan ninyong mga hunahuna. Kinirag yung pagkamadudahon ni akong asawa. Di man siya abubuhan. Duda lang ning iya ba? Wabay, kanang way mga concrete evidence. Pulo circumstantial. Murabag beyond reasonable doubt. Be, unsa man ko may pasultihon. Makalagot yun eh. Gimoy. Hi! Hello! Hello! Porteban, may adlaw. Ayo! O, sa tanan nga nagpamati ka nato ron, may adlaw. Ayo! Thank you kayo sa tanan. Sa kanunay nga nagpaminaw mo ka naman. Tanan! Thank you kayo. Labi na ni Pare Bintong Lawas, ni Juna Amistad, ni Nisio de Lima, o ni Bay Doming Rojo. Itong mga... Salamat. Mga inila kayo sad. Mga kaigsonan deskarkar. Sige, ato sindiros Gimoy. Gimoy! Matod pa niya, kiniyang kahasol na sintro siyang asawa. Kini ko na yung asawa, dili matawag nga abubuan. Unsa Dili naman? silusap. Madudahon lang. Ay, Oh. madudawon. Sa sinugdanan, nag-drive siya taxi. Karon sige magduday, nagabot kuan. Simhot siya, Simhot. wala nung K9. Mo to, nibalhin siya trabaho, nag-drive siya kuan, purlon. Nya. Oh. Simhot Karon, gyapon. mao gyapon. Maho ng Sige. formalin. Sige gyapon simhot niya. No, uli siya nga, di kausan, uli siya, drive siya purlon. Oh. Dunay kuan, kanang na, yang liog ba? Murag Dunay- kinautan. Chikinini? Nagduda nga asawa nga chikinini. Mutong yang ina, dito ko sa dito sa misteryo, gibugno kog vampira. Mo ni gisopsop ko liog. Chikinini. Nakaroon na, takdan ko, nabampiran ako. Iyasanggi kuan yang Yes, ang gipangit. sop-sop sa liog sa asawa, ginaham ng asawa. Gusto na sa kong liog doon, sa kong saan lubot. Mo ni, ang iya nga, madudahon lang. No, pero dili abubuan. Madudahon. Madudahon lang. Kanang madudahon board, ato na napadong. Sa pangabubo. Pangabubo. Oh. Kay di kayo Duda. dili ka magduda. Ug dili ka mga bubudi ka magduda. Oh. Kanang imong murag ato na napadong mo na naydan. Oh. Kay imo na ato na murag abli na napadong na sa pagabubo. Pangabubo. Oo. Kay Oh. ganun mang Kay wa pa mo ginakita ang Oh. iyang asawa mo Oh. nang dili sa mga bubo. Oo.
Duda lang usa. Duda. Muna Pero ato na simbot lang. oh, ato na pa doon. Mm. Ato na. Doon na gud na siya ay tinaguan nga abubuan. Oh. Pero wa lang usa siya mga bubuo og klaro. Eh, Iya wa lang pa may- sa wa pa wa pa man may siya si- nakita. wa pa Duda siya lang. kasakop. Mm. Oh. Pero Muna og duda, magduda simot-simot siya, na iya. og matinuod ang iyang pagduda, ato na na pangabubo na. Oh. Nang wa man ginakita siya, ang iya inigabot, simhuton siya, Simhuton. tanaw na yung brief, wa bay kuan. Oh, duda lang yun. Amo ni ang sa iyang kalagot nga iyang Nga dito na lang siya sa Cosmopolita o kanang funeral. Oh, dito sa Tilis, kuan, funeral kuan. service, ga-drive sa Porlon. Mm. Non, kuyo gyud pa yung asawa. Sa First isa kay pa. gyud Porlon. Oh, duda man. Mo na nga. Paita, no? Oh. Lisod mo nang nahasol taon sa Gimoy. Oh? Sige, Gimoy, kuha na lang. Ay, sigdi na lang. Duda Oo. raman ka ng iya. Duda ra. Hindi man kasi magsamok. Mura man Hasol ka nun. iya. Makahasol noon. Oo, magkasol. Kaya ka nang magpulaan, Oo. magsama ka na. Uy, masige man ka. Mm. O, gikan ka anang nag-drive sa Porlon, manimaho man siya ka ng lungon, di ba? Oo, manimaho Kanang ka baho Pormalin. anang inana board. Oo. Nagsimot niya, sir, di na siya malanag anang baho Oo, sa, kung ano niya, Wala, pamirpim lang formalin. Araw, Sir, di kuya siya pa na. malanag. Oo. Sige, ano lang ha, Gimoy. Ha? Salamat sa pagpapadagat itong tulumanon. Kula ko ang pasaltihan. Subscribe to Dramaturgo.